sasakyan namin. Dito ako sa taas. Yan guys, mag-upisa na kami umulot guys. Yan. Basta na. Yan guys, napaya guys oh. Okay guys. Mag-upisa na kami ngayon magbulot guys. Guys, muna mo partner guys. Partner mo guys. Kaya mga kasama namin guys. Itong sangin na pati. Boss, kalawit ng pabarba, kalawit ng video, kumayaw. Ay, mana? Si video na. Lalo ko nga nga. Nabulot na kami guys. Kaya nagpisa na kami. Kukunin na namin lang yung istas payo guys. Eh, lagakan namin niya guys mamaya. Kadlaw.
Oh, ada. Di mo ko siya mapawalakod. Ay, wala. Pawala ta ba? Pawala. Sablay! Wala eh. Pagkamalo rin. Magmay, nanang pato. Palpak mo guys. Palpak ang mulut guys. Sa babas na guys.
Hawak ang burot ay. Go! Let's go! Hi, hello. Saan ka Ako na na ako sa Marilis. Mga guys. Saan ka na go? Go! Ah. Go, video na go. Mga guys. Ako naka sa Marilis guys. Go. Guys. Kasi ako vlogger. nakatuli ng Marilis. Si Arnold. Tatlo. Tip.